Mama nasakit dia guys. Pa-doktor din na doktor sa langma. Hi guys, good morning. Naglimpyo di ko daning bulinaw. Walang garanay ununan. Saya ganahan bulinaw ununan. Nay kuag mga unay? Oh? Nakuti. Tiyan ko ang malaki daw. Ay, tagsa sinagulan. Alena, bantay din ang pinirito. Dahil na rin ang ipikon ka kartong pilawan gamay. Pilawan gamay. Bantay din ang ipiritong kuanas lamis. Tatlo be. Naway tagsa libod sa gula. Libod. Ngayon ko rin timplas unay. Ay, suban yun. Yung kastiri. Coba, prito. Sukba. Ito tanto. Magtanda ko nga timi ma. Ang matanda man nga ni Mas Amy. Di ma. Ano ba? Dan dira ka ka uban na. Uban ma. Ang bali. Nga mo uban ma. Lagi. Di mo tanda ko ma. Pasensya na ma. Pasensya na. Uban na. Uban ko nila ma. Wala kita ganan. Ma, tanda ko na sa timi ma. Tanda ko na sa timi ma. Next day, late. Dati, Ano dito? sama? Ay, hina sipud. Ay, dapitan eh. Dari dapit. Dari dapit ako. Hi, kung Lixie ma. Ay, Lexi. Hi, Lixie. Mga ko na Lexi. Doktor kay para maulian ma. Gusto niyo mo ipa-doktor ko? Gusto ko nung alian nag-ipa-doktor ko. Para maulian. I love you ma. Niya tumas Lixie. Valencia ma. Hey guys, nagipamatik yung mama kay sa gilantan ng mama guys. Uy kaaso guys. Kaki ka ng mama kapi guys. Good morning. Sakpan dyan ko snakop. Siya na dahil ang kabuutan. Kay Malapi ma. ang sanggina nga di siya napadugon kay basig matakdan. Malapi ma. Pero nagawin dyan siya. Bantagan dyan ko ni gabi eh. Hindug na. Kuan ka na sakpan ko. Kuan. Trending karon nga hilanat ubos sipon. Inja. Nanakit pa dyan mga kasukasuhan. Mura si jag flu ba. Ja.
Sila na lagi ang ginangadyo ka dog na aday kay basig matakdan. Para man po, nindog na po siya na. Naluoy, sige siya cheat na. Nagluoy ko na ko. Inom mo vitamin, guys. Pero hindi mo madali ka sakit. Hindi mo matalig kasakit, guys. Nang mama nasakit dia, guys. Ipadoktor din na doktor sa langma. Nay, pa-doktor ko na doktor sa lang. Ado kay gana mo kaon mo sa kaon ka na kung pam, pait ka ng baba. Ano kayo magdala na? Tapas dun. Ang mga tayo, tapas dun. Ipadoktor ng doktor sa langma. Kasi nahatag ng piniskuhan. Panghugas ayan la. Panghugas sa dali. Kaya nagipamatis mama. Hi guys. Story time. Tama? Panghugas. Ikaw si hugas ron. Tama? Kaya nagipamatis mama. Story time. Mapagadyo ko mauli eh. Karanay. Gahapon di ay gilantan ko. Diya. Ningkalit ra jud to. Magabuntag. Ningkalit ra ko. Kananay. Ang kainit ng lawas. Diya ang game nagtambal. Ninguwas ra mampod. Diya pagkahuwas. Mamalagit to mamay kahoy. Nangahoy ko. Dali kong pangahoy. Diya. Ang kuwan pod kay naligo ko. Pag magpangahoy ni bahoy ko karidjot, diya naligo ko. Nagtuolagi ko basi di na mo balik. Nagara-gara ba? Angkan po ko nga na po ko'y pagkagaraon kay palagi ka na abilay kong di na mo balik kagang ilanat. So matong pag magpangahoy naligo ko. Diyan natin ko ka ng house church. Diyan mo to paguli na gabi eh. Dito pagalis simbahan nagsige na kong hutoy. Giubo ko diyan gabi eh grabe diyan initas ang lawas. Kuang ko takigan. Karon wag jud koy gana mo kaon kay gang baba grabe diyan paita. Koy gana mo kaon jud. Diyan pugas ko kaon dani kapayas kay kuan po ko constipated. Ngani jud di ko kajugan hay nganing kapayas bitaw nga lutong na. Pero kay kinahanglan man jud kay arong makabawas ko kay palagi kananay pila po kaadlaw ako kabawas siguro mga 2 days 3 days makaon ko ani usod jud ay kuno karon hag hilanat grabe lagi kang ipamati gabi si Aliana good ningon na gud si Aliana nga maha kang dadas doktor mura po sa Aliana correct ba ningon nagsudong sa janahon ni nga Ida ko nung kong dados doktor. Dadon ko. Napay klase na diya, ma? Di apa. Masugo naman na si Jay. Si Jay sugog pahugas. Dali, dapat dari. Pwede ko'y gana makaon. Luto. Kay arang paitag ang baba. Ha? Lumingaw ko sa Aliana ng Lixi. Si Lixi di ito as Valencia. Si Aliana pagalay one day. Kaya ganyan pa man to ng lada. Gimingaw na ko no.
Parang hinuga na agkuan. Kapaya, sa naman dyan giantos. Kay, basin makatabang ni. Kung ano ka na tingnan bitaw siguro sa panahon kay katong dias pag convention. Sa batong adlaw, des Lunes. O Lunes. Mamal kitong day bagyo. Diya. Nawan-wanan bitaw pud. Siguro, uso dyan pud karon. Kay dari sa mong silingan, uso man pag mga pangilantan. Arang kami nga diri sa mong family house kay si Tirig, si Lixie, tapos Valencia. Si Aisa, to'y Gilakaw. Kami radyo dari gatikaw-tikaw, dari sa mong sud sa bahay. Kami radyo doon sa Aliana, kay sinanay tatay kasagaran na tumalas gawas magtambay. Para laging laad siya. Kapoy pa ka dyan ng lawas. Di lalim ni natay pamatiun. Daghan pa ka dyan kong labunan. Napinding. Pag nakahugas ng dali day, nabasa na po ka. Naghumagugas si Kub. Dere ko ay sada nga pau. Dilatikan, tilaw ko. Galing kay gahi. Naaraghan na ah. Wa ko kay bogis na sila dani nagluto. Pero bang buhat na silang hiwaon og nipis. Yung malaging dita kakaon gahi man. Malapi, ma. Napayawasan dia. Napa, ma? Ay magikob. Ang iko. Magikob. Saan nang binuhat, ma? Kangkang. Hindi, enggak alam, ma. Napayawasan to ah. Napa, ma? Ang ipangkub ng mga plato, ma. Kaya sa hugas ron kaya nagipamatis mama. Liantan pa ko. Lagi niyo ako ma. Mata mo manapay sabon na bilin, ma. Ha? Napay sabon, ma. Wala na. Kung napay sabon, makawawan, ma. Gahi. Grabe, ma. Ara dyan lain na pamatis ang lawas na nakitang mga kabukugan. Mura ko, bao, trangkaso man siguro ni. Ay, malitong gabi, gitakigan ko dyan. Indiyogan pag panakit sa hang kalawasan. Karon pa po ko naka-experience nga ni nga manakit aghang mga kaunuran. Pag hinay ha, nabasa ka? Dapat tasa dahil hugasi. Dapat tasa. Tanilhig.
Na si Jay gisugog ko panilhig. Kay ipa kaya sang lawas. Wala pa ma. Ilawom sa lingkuranan. Madyo pining bata kay di man si Jamu balibad suguon. Mahingi pang panghugas. Panilhig. Taro nga. Why kaya tiimi ma? Ay tiimi. Magimin na kung mixing ma. Ganiya pag nasiliksin nila ka, umingaw na ka.